Nonton siya. Okay, ha? Crispy ano ba? Crispy pa ako. Kaya ano din? Tulo kagabi na. Okay. Dagko ka inyong sili. Dito ko mukaunan na. Kasinhalan. Kasi, pagkatay pa dito. Kailain na. Carrots. Nani carrots? Carrots na. Pipino. Hindi na, pipino radish. Oh, radish. So this is... Pero pila na ka-hours gikuan? Tulo kagabi. Oh, 10 minutes. Okay. Let me see. Ang kadulot ang Dulot atong tinidor. So, inana. Saman. Parak. Sarap ba baslong? Kumakon ka ang sili. Kailangan pa siya. Malamig pa rin siya mga 5 days. Pero jangan dahil yung sugar. Nanay sugar. Hmm? Nanay sugar. Murong parak. Sige. Banja. Chinese pickles or pao kai. Sugar kayo? Ha? Tarong ba? Bike? Ah. Wala na ilang comments? Wala na. Go tra. Gigi. Gigi pre, tilawin mo yan pre. Ikaw ang ginagawa. Naman. Yang tinuod. Nami jud. Mag-kimchi. Mag-kimchi no. Kira man sa reaction. Sige na, unsa man. Para siya sa una ba, pero Oh. kung kaya mo daw nga mukuan. Mura mo lanay sa mukuan mo daw. Ah. Nana ba? Try ka ng kimchi kaya. Bye. Selamat.